Ama ug Anak, Espiritu Santo. Amen. Maigsoon, mayong hapon natong tanan mga kasama taga Visayas mamo ug taga Mindanao. Walo na lang katuig ron, kuwang ato nang selebrahon ang ika-2000 katuig human nahitabo tong unang Bernis Santo. No? 2,000 years. 8 years to go. Mag 2,000 years na sumad nitong unang Bernis Santo nga nitabo diri sa kalibutan. Well, matupan ni Senyor San Juan diha sa kapitulo 19, versikulo 28. Samtang himatyo na ang atong Ginoo, bituaw sa makusog na tingog, giuhaw ako, I thirst. Isip po sa kadoktor, kumuna kay nato ng kadungog naman siguro mo anang gitawag og NPO. No? Sa linatin nga pulong, meaning ana is nil per os. Sa in English, nothing by mouth. Why giihatag sa pasyente nga pinaagi sa baba, matubig man o pagkaon man. Kumuni ang gitawag og NPO sa mga pasyente nga mangandam kay major nga laboratory pagkaugma. NPO, dili pa imnog tubig o pagkaon kay mo-undergo na siya og surgery. Ilabi na kung doon ay problema sa iyang tiyan, sa iyang tinay. Pasyente nga, iandam na to para sa CT scan. Nothing per orim, dili na to siya pakanon. Usay zoon, tingali uban ninyo nakakita na og pasyente nga kung pwede mo siyagit tungod sa kauhaw sa ilang dila, kauga na silang ngabil. Apan, dili sila muago against sa order sa doktor. Kana nga sitwasyon usually naagi na sa atong mga hospital. Apan, talking about giuhaw ako on the physical sense nga gibatyagan na tagamtaman ni Kristo samtang nagbitay sa krus. Kinsa may dili uhawon. Huwebes Santo pa lang sa gabi, samtang nagampo siya dito sa tanaman sa Eden, tanaman sa Getsemani, gisingot na siya og dugo. From that time on, wa na siya katulganay hangtod nagkadlawon, hangtod nagbuntag, hangtod nagudto, hangtod naghapon. Wa na siya kaon, wa na siya giinom pa nga tubig. Og estimated mga 2 ka litro ang dugo nga miagas gikan kaniya. Sukad pa niya tong paningot siya nga nagampo dito sa tanaman. Dugo nga bidagayday siyang likod, human siya makaantos o grabing latos sa mga sundalo. Dugo nga miagas gikan siyang ulo tungod sa pagkuruna niya og mga tunok. Dugo nga miagas sa iyang abaga tungod sa naabhak niya nga panits ug unod sa abaga tungod sa mabugat nga krus. Dugo nga miagas sa iyang tiil ug kamot inagian sa mga lansang. Practically may igsoon, medyo di lang siya uhaw, ubos nagi kayto iyang blood pressure at that time. Mao ni ang gitawag og physical thirst sa atong Ginoo nga iyang natagamtaman last few minutes sa wa pa siya mobiya aning kalibutana. However, arita sa laing kauhaw nga gibatyagan sa atong Ginoo, kining gitawag og spiritual thirst. Espirituhanong kauhaw nga mag-2000 lang ta katuig, nag-anam matag tuig igsuon, nag-anam kauhaw ang iyang paglantaw kanato, ang iyang naghingapin nga gugma kanato nga kuwang og pagbayad sa katawhan. Nakinungdom mo Hunyo 16, 1675. Unsa may natabuan ng June 16, 1675. Ang atong Ginoo nanaog
May pakita sa usa ka madre dito silang kapilya. Si Sister Mary Margaret Alacoque. Nakita ni Sister Margaret ang atong Ginoo, iyang gibuksan ang iyang dughan. Nakita niya ang iyang kasing-kasing sa atong Ginoo. Ug matupan ni Sister Margaret Mary, Ginoo ko ug Dios ko, ngano man ang imong kasing-kasing, gilibutan man og mga tunok. Mingon si Kristo, nagdilaab ang akong kasing-kasing sa gugma sa katawhan. Apan gikoronahan kinig tunok. Tungok. Tungod sa grabe nga ingratitude of men. Pagka-ingrato sa tao sa kalibutan karon. Dawat limpyo. Left and right ang grasya. Matinga gani ka. Ngano maning tawhana, bisag way simba-simba, way ampo-ampo, dato man. Daghan magrasya. Napoy mga tao nga naning kamot adlaw-adlaw, handlos din alam mo kaon, pobre lang gyapon. Of course, dako ka ng misteryo sa Ginoo og di ginato na pwedeng tugkaron. Ang pait igsoon, you have accumulated everything on earth. Naana nimo ang tanan nga imong gipangandoy, gipangita. But tagilid ang imong kinabuhi. Nalimot ka. Dili lang lawas tanan nga imong bistihan. Dili lang bulsa, pitaka nga imong punon. Ang imong kalag, imo sang pakanon. So this is worse. Ingratitude sa tao, ngadto siyang manunobos. Dawat limpyo. Way pangayog, pasalamat, ngadto kaniya. Be, magsuod kuno ta sa atong tagsa-tagsa kapamilya. Naibaw ta nga 72% sa mga Pilipino Katoliko. Out of the 114 million ka mga Pilipino, halos 80 milyones ani Katoliko. Ang pangutana, ngano man sa gipagawas nga report sa Philippine Statistics Agency karon, PSA, matag adlaw na po kabuok ang mag-suicide. Every day, 4,000 kapin ang mag-suicide sa tibuok Pilipinas. Mga bata rabang edad. Majority, 80% edad 15 ngadto 35. Wala na Dios silang kinabuhi, uwa na sangpit-sangpit sa Dios, uwa gyud pagtawag og Ginoo, wa gyud pagsalig og Dios. Diya sa mga pamilya, mangutana ko ninyo, naabay pag-ampo matag-adlaw sa iyong pamilya? Magluhod ba dyan mo magrosaryo? O maingon mo, wa na may oras ana doktor, kay busy kami sa mong panginanglanon, busy kami paningkamot, aron kami makakaon. Kung tagaan mo sakit sa Ginoo, nga di mo kabangon o sa kasimana, o sa kabuan, o dadon mo ospital, mo gasto mo o sa kamilyon. Kanya maingon mo, wa may oras pag-ampo. Matagbay nga Katoliko, makita na to, naagitay altar. Apanay nag-ampo o ang mga ribulto mo nag-ampo para na to. Sama sa kasagaran sa mga motor, 90% motor, naagi na rosaryuhan, nagbitay. Ang pangutana, ang nagmotor, ang nagdrive, magrosaryo baga na, o ang motor mo nagrosaryo. Muna ningon San Pedro, Lord, kanong adlaw, 500 lagi na langit, 5,000 ang na impierno, 10,000 ang na purgatorio, pero Lord, gamay na kayong tao na langit, pero daghan kayong motor na langit, Lord. Yung Ginoo, ano nagamang motor na langit, busy na kayong traffic na kayong langit, Lord. Nga naman, daghan kayo nga bangga ng adlaw, Lord, tibok kalibutan. Ang mga motor na langit, ang mga tig-drive na impierno. Ingon ana ba atong gusto? Maghihimo na itong decoration, ang ribulto, imahen sa atong Ginoong Santo Cristo, Divine Mercy, Sacred Heart of Jesus, Holy Face of Jesus, Mama Mary, San Jose, ubang mga santos. No. Magpasalamat ganito mga Katoliko kay naagitay constant visible reminder. Visual reminder. Apan dili pwede nga just because Katoliko ta, ang mga ribulto na lang mag-ampo para nato. This is a sign of ingratitude. Problema,
Kinabag-an o halos tanan sa mga batanon, ilabi na below 15 years old, nanga-addict na sa social media, nanga-addict na sa pornografiya. Why gihimo ang atong gobyerno, wapoy gihimo ang matag ginikanan. Kinsa may i-blame nato? No? Kinsa i-blame nato? I-blame ba nato ang gobyerno totally? Dili. Kinsa may nagpalit anang gadget ng cellphone, ginikanan. Kinsa may nagpalit og load para dunay makahika matan-aw maduaan yung anak, kamo. Kinsa may nag-provide og wifi, kamo, ginikanan. So, ang problema is within the family. Dili outside sa pamilya. Ikaduwa, gawa sa pamilya. Unsa may laing eksena nga makaingon atong Ginoo, giuhaw ko sa inyong mapag-ampo, giuhaw ko sa inyong pagduol, pagsalig kanako. Mingaw kayo. Although majority kanato Katoliko, puro ra gyud tag debosyon, kuyog-kuyog prosesyon, kuyog-kuyog santo entero, but in our lives kuwang ta sa pagpasalamat sa Ginoo. Another thing, arita sa mga politiko, 25 na lang kadlaw, eleksyon na. Pangutana, gitawag biya mong honorable. Bisag ang tao mo'y nagpili ninyo, ang tao mo'y nagsweldo ninyo, niya tawgon mong honorable. Sa inyong pagka-honorable, barangay, lungsod, syudad, kongreso, senado, kung Katoliko ka. Imo magida ang imong pagkabinunyagang Katoliko diha sa imong opisina. Nga sa paggama, paghimo, ug mga balaod, dili ninyo pwede ipadaplin ang iya sa Ginoo. Nga naman daghan man kayo sa itong mga congressman pro-divorce, pro-abortion, pro-gay marriage, pro-sex education, nga way moralidad. Unya, Katoliko, biya ni sila. Daghan. Nalimot na, kundiin sila gikan, wa pa sila mapolitiko, Katoliko na. Nawa na sila silang pagkapolitiko, Katoliko lang yapon na sila. So this is a reminder sa tanan. Ayaw ipadaplin ang imong pagkabinunyagan, pangitaan kaskatag sa Ginoo ana. Kaya ang tanang ranggo, gaibog nakuha, naangkon aning kalibutan na, hinuwaman ng tanan ug hinatag ng tanan sa Ginoo ug pangitaan kag katag inikahuman nimong lingkod sa imong opisina. Ayaw i-set aside ang pagtulunan sa Dios. Lain pa ang atong pinanggang kaparian. Daghan sa atong kaparian karon wa gyud magtagad. Nga daghan kayo sa mga batanon ron, wa na'y simba-simba, pamilya, wa na'y simba-simba, wa na'y ampo-ampo, daghan kay mga Katoliko ron, nang lukso sa ubang mga pagtulunan, nang lukso sa laing reliyon, nga tinukod lag tao. Sa may gihimo sa atong kaparian, nabay programa, aron pagpabalik kanila, ngadto sa sabakan sa matuuran, diha sa usalamang kasimbahan, nga gitukod sa atong Ginoo, ang simbahang Katoliko. Nothing. Hangtod karon, daghan lang gyapong Katoliko, di lang tamang ilabot ang laing reliyon. Daghan lang gyapong Katoliko ron ang tigamit og mga artificial nga pamaagi sa family planning. Pills, IUD, injectables, toothpick na puti nga gitawag nilang implanon, isuksok sa bukton. Asa man ang iyong pagkakatoliko? Supak na sa pagtulunan sa Dios. Napunta, makonsensya ka kung Katoliko pa ka. Ma-midwife ka man, ma-nurse ka man, ma-doktor ka man, all implementers. These are all against the teachings and laws of God. Pagsoon, globally, nag-anam kagamay ang gidaganon sa tao nga manimba matagadlaw. 2 weeks ago, nakadawa tagbalita. In Germany, sample lang ha, sa Germany, 20 years ago, 5% na lang ang manimba sa Germany in the year 2000. Unsay ni gawas nga balita last week,
Sa Germany karon 1.3% na lang sa mga Katoliko ang manimba matag adlaw. 1.3% na lang. Tingali 3, 4, 5 years from now, 0.3% na lang. Kuwang ra ba sila pare? Kuwang manimba? Unsa may paglaom sa sibahan? Mao na, igsoon. Pangutana ni Kristo, inigbalik niyan, mato pa niya, inigbalik sa anak sa tao, makakita pa ba kong pagtuo aning kalibutan na? Kamoy tubaga na. Each of your family, sigurua, nga dili ta mahayan sa atong Ginoo. Labaw na, nga di ta may mong traidor sa simbahan ni Kristo, nga iyang gipakamatyan. 8 katuig na lang kuwang, mag 2,000 na katuig ang bilabay. Pusa, atong hangyo, atong pangamuyo, atong pamalandong. Mao ni rason, oy, nga doon natay city palabras ngayong paminaon, matag Birnis Santo. Dili kay aron malingaw ta, kundili makapanginuklog ta, musud sa atong kasing-kasing, sa atong kailadman. Daghan day tagpagkuwang ngadto sa atong labing magahom nga Dios. Magpakonsensyahay tayo. Ang maghuwat ka ang pastor ug ang ministro sa reliyon mo'y mapakonsensya na to. Dili. Di ata nagpakasakop sa kasimbahan. Tinukod ni Kristo, gipakamatyan ni Kristo. Busa maigsoon, in the end, ngayon na lang ko, ayaw itugot. Nga mahuman ang Semana Santa. Ayaw itugot. Mugraduate ta aning gitawag og Kwaresma nga walay kabag-uhan sa atong kinabuhi. Nga hugaw lang yapon ang atong kasing-kasing ug nga magtuaw lang yapon ang atong Ginoo sa pag-ingon. Giuhaw ako sa inyong pagigugma. Giuhaw ako sa inyong pagtagad. Giuhaw ako sa inyong pagduaw kanako sa atong mga simbahan. Dungga ang atong Ginoo. Ayaw paghuwat nga wa ka na'y kinabuhi aning kalibutana. Do your part, do your share, ilabi na mga ginikanan. Amen? Amen. Sa ngalan sa Mahanog Anak, Espiritu Santo. Amen. Sa ato ang igsuon nga si Brother Sok Fernandez.